Nagiutan ni mambilin ani oh. Ani. Katong kalubihan man floor iya to. Dol man po. Dol rag. Di rumah. Karon ito ubo na no. Daghan sila. Mga ijaan ra to ni Mugaw. Mura pa daning nakaulis-alis siya ba? Biro. Dili to na magipangatag iya. Okay no. Teka, imong number ba? Ubao ba? Pila ya ba? Palitan na sa papel to. Right now, beer. Ma'am. Soft drink. Beer. Na dai soda na wa man. Palit mo beer sa rin. Ay. Ay kan kay kon tong tubig ito. Di ba naman sila gabi ito eh? Isa. Sila? Wala siya gabi oy. Awa di ka gabi yan. Awa di ka naman sa gabi eh. Natiguwang naman ko yan. Huwag kita guwak-guwak yan. Ma, asa ka? Ako ra. Hamay, palitog. Ako ra kuha. Hindi ka makita eh. Ka muna po. O palit ang kapteng ba? Hi guys! This is Yatiming sa yung ka-chat guys. Siguro mandiligaw guys. Tanawa ito bag-insa. May asa man mangita kay maliligaw na pag ihatag nimo foreigner. Haras. Niya makauyon si kukuan na. Dai. Wala na ta dai. Basig pa rin ang uncle nga ipatungak ng pato yung uyab dahil. Ipalakag ng rambo. Gusto ko siguro na salti mas hilos isa sa uyab ni Inday-an. Kay karon ni ang gidani Inday ang uyab sa bahay. Uy, na siya gud kay yan. Maloy biyo. Pag umangkon na tudong na isang papa o si ate igagod sa gila. Huy! Hala! Luuya ka, bibi! Ha? Natuwang ka, be? Ako po, mga pukoy, umangkon ni Kuya Ruben. Pagka umangkon. Oh, kay hapos man. Napikas na kani. Diyan napunda ganing ba? Ari ko arilay, ha? Karay na ako. Kanay wani maapilas. Wani siya magguba ang makumbahin. Balhin ba sila ato? Balhin sila. Wala ang susulit. Yan, ito nang itong kapilya. Asa? Kapilo. Uy, arang tambuka, ah? No? Unsa man? Ano ba? Iyo ko mo tanaw nang tanom nga tambok. Kani, usa mo ditawag ni mo ani nga? Kanang injang udlot eh. Oh, kani bang dahon ba? Biris. Kani
kaso sa hilanat. Tuog ko aning dahon sa buongon man nino. Buongon. Daghag kapuslanan ni ubo. Talimughat. Hilanat jud. Kumbore bro, gilanat eh. Oh, nas man plura. Ano ay hilantan ko. Ah, ito obra. Pwede po daw ka nang nabughat ka, pwede po ibutang sa imong bunan ni na. Magdigo pug bata, ana daga kapuslanan buongon. Sino sarang ito na? Pila ka tuig na ni Ben? Ano ni mga 5? Tiyaw ba po din taon? Hapit na ni mong bunga. diyan ay bunga ni sampung naglili di ana. Oh, Uwi ang natagak mo makalit. di pa kadaog. Butang ang fertilizer sa palibot. Ah, di pa kadaog kagitsahang